Mga kapuso, siguro dili lang ako no. Daghan subs ng mga kapuso ang mapawaw jud kung magtan-aw sa mga naga-surfing. Kay lagi kaya nila makasabay sa dagkong balod. Ug subay ni ana ato makauban karong buntaga ang usa ka Davauenya nga nahilig sa surfing. Sayro nato ang istorya ni Ferina Santos. Ma'am Ferina, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Hi, maayong buntag sa tanan. Thank you for having me. Gikan na pod kog surf, pero na dryer akong hair kay igang man karon di sa Pilipinas. Good to hear that, Ma'am Ferina. Ma'am, gikan sa corporate world kani adto sa imong trabaho, paunsa ba ka nahilig sa surfing? Nahilig ko sa surfing tungod hilig kog dagat. Sugod pa lang, bata pa lang ko. And then katong naapa ko sa corporate world, every weekend moadto gyud kog dagat. And then one day nagpalit kog under camera. And then nagsugod kog mermaid but free dive, pero na-bored ko kay murag chill ra kaayo ba. So katong nakita na ko ang ads atong camera, sabi ko, "Manang mo try ka akong surfing, murag na may surfing day sa Davao." Wala pa ko kabalo kung asag yun. So nangita ko, Dahican was the nearest place I could find. So mo tong pinakasugod tungod sa camera, kay murag i-try daw ni camera kay gipalit man ako do action sport. So mo nag-start and then wala na giniundang. Ma'am, when was your first encounter sa surfing ug kamusta ang imong nahimong experience kani adto? Akong first encounter sa surfing gyud was way back May in 2014. Compared sa akong mga kauban na gipatry na ko surf, ako gyud wala gyud ko katindog for the first time. I think sa tanan akong kaila, ako lang gyud ang wala nakatindog. First time na ako surf kay wala ko'y kusog sa upper body, and that made me really wanna go back and try again. So, nibalik ko after 2 months, then mo to nakatindog na gyud ko, and then maka-addict lang siya kay murag you're constantly improving yourself, pag ma-challenge filminti ko. So, mo na, basta makatindog, balik na pod, tindog na pod, ana. Ma'am Ferina, unsa bay naa sa surfing nga nahilig kapag ayo? Surfing manggod, especially if hilig ka sa dagat, lahi gyud ang feeling, ang relaxation pag naa ka sa dagat na kay blue, tapos kanang warm kayong tubig, mura kag nag-spa. Pero with surfing, mulihok man gud nimong lawas, mag-move ka ba. Every time we move our bodies, dako man gud ng kanang hormone, happy hormones, pero hindi ka na kay happy endorphins ana. So surfing na ginatawag ana na stoke. Ang term na stoke mo na ang feeling pag nakasakay kag balod. So every time you get a wave, ma-stoke yun ka, mura siya ka na nakakaon kag lamig kay na pagkaon o na ganahan ka balikon ba. Ma'am, isip usa ka surfer, unsa ba ang gikinahanglan nga skills para sa surfing? Aside sa physical na kanang actually dili kay lahanglan kabalo ka mo swimming or mosalom. Basta kabalo ka mo float or dili pod ka kanang active lang, alert lang ka sa dagat ba. Pero ang pinaka-important gid na skill sa ako kay dili ka hadlok. Kay masing kabalo ka mo salom, kung hadlok ka, dili gid ko maka-surf or hadlok ka mo tindog. So sa ako, ang pinaka-important gid kay dili ka mahadlok. Second, kabalok ka mo respeto sa dagat, kanang if makita nimo na dako gid ang balod, basi dili mo kaya, dili lang ka, kung chill mo rag amiguho nimo ang dagat, kabalo ka mo basa, kabalo pod ka sa imong skills. Kung nagsugod lang ka, dapat kanang pang beginner na po na imong balod. And then ang third kay kaya nimo nakay upper body strength, kaya nimo ma-lift imong self off the board. So sometimes it takes push-ups, like ako wala ko katindog the first time. So nibalik ko nag-push up gid ko every day, maski 10 push-ups lang para makaya. Kay ang surfing manggod, hindi lang siya physically demanding na sport, mentally pud siya. So naay balance diha. Ma'am, unsa ba ang ma-consider nimo nga best time para sa surfing? Actually, ang best time sa surfing, depende na siya kung asa ka and unsa ang type sa dagat. Kay naghan ang good mga balas lang ilalom, sand break, beach break ang tawag ana, na ay bato or reef ang ilalom, reef break ang tawag ana. So pag low tide, high tide, mawala man gud ang tubig. So and then ang tubig mag-move man na siya with the moon. So depende gyud. So as a surfer, mo tan-aw gyud ka sa bulan, high tide na ba low tide kay ngari this week buntag tanan ng surf, next week lahi na pod. So the best time to surf is when there are waves. Mao gid akong masulti.
Ma'am, kay lagi dugay-dugay na pug ka nga naga-surfing ug murag daghan na pug ka og mga surfing destination nga naadtuan. Pero asa ba ang imong favorite surfing destination? Dili gid ko makasulti unsa akong favorite kay naa gyud biases per spot, pero ang Mindanao grabe ka gifted sa mga surf spots. Naatay Dahika, naatay Lianga, Surigao del Sur, naatay Lanuza, naatay Siargao syempre, and then diri sa Davao Oriental mismo. Actually in Davao City naapod diha nga spot. Daghan kaayo, depende ra gyud siya sa imong hilig kung unsa, kung hilig kag black sand, hilig kag white sand, kung hilig ka kanang dako ay gyud na mga balod or kanang chill lang. So pero for me, ang home gyud for me kay Dahican gyud sa Davao. Ma'am, kay lagi nagsige na ka og balik-balik diha sa Dahican tungod sa imong pagkahilig sa surfing. Pero kamusta ba ang imong experience nga makabanding ang local surfers ingon man ang community dinha? I think mao nang gi-choose gihapon ako ang Dahican nga mag-settle despite nga nakalibot na ko sa Luzon, Visayas and Mindanao. Kay ang mga tao gyud kay diri ko nagtuon, sila pod ang nag-adapt pod sa ako na at times na book tanan ng resorts, wala ko'y ma-stayhan, wala ko'y duyan. Dili lang ka sa among balay, so sa ilang mga payag, magduyan mi. For me, ang mga local community, sila gyud ang magdala sa lugar. Kay kung welcoming kaayo sila, ang place mo ang total experience from the waves, pagkaon, sa pag-surf nimo, ano kaayo, grabe ka, what I call this, very homey, very family. So, mo na ang reason nga dili pod ko nag-choose magstay. Always ask when kano sa ang balod, and then mag-support og local. Kung maski diri sa Dahican or lahi man na area sa Mindanao, mo na maka what you call this, masulit ninyo ang surf experience. Kaya it's not just the act of surfing, but the community around surfing that makes it really fun. Alright, daghan kay salamat Ma'am Firina sa pag-share sa mong istorya sa itong mga kapuso Mindanawan dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Amping always, ma'am. Salamat, maamping gyud ko. Kini ang At Home with GMA Regional TV.